Domingo karon ug nang-invite si Father nga Bill nga naay online worship diri sa balay namo. Imbitaron ako si Wilfrida o si Coracha. Kaya patawagan sana ko sila. Kada kong timog ng Mindanao, may isang... Hala, nanawag si Soledad. Tubago na to. Hello, Day. Soledad. Bakit? Hello, Day Wilfrida. Naay online simba din sa balay, Day. Ato, Day. Dala si Coracha. Kamong duha para kitang tulong makasimba. Si Mirasol, busy mo to kaayo. Ay, oo. Sige. Si mga nahal namin ni Coracha dira. Tawagan mo sa awas Coracha, ha? Sige. Sige. See you. Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ay, Wilfrida. Hello, Day Coracha. Day. Hello, Day. Bakit nasasawag, Day? Nanawag sa ko si Soledad na aking tahay simba. Silang balay, bayuta, na Diyos nung nagkalit ang babae. Oo, mga to daw karon daw dayon. Nag-ilis ako. Ay, hindi ako mag-ilis. Ako sa nina ay. Ay, mao ba? Magsimba kintahay? Hala? Himala? Oh, himala kay Bagit. Magsimba daw. Ang sa kaya ni siya, nasulag spirito. Ang number 1, di ba kira sa barangay? Magsimba? Diyos na di siya karon. Sige. Tara. Sige. Tara. 2 hours later. Hi, Day Soledad. Asa mo kumuling ko, Day? Pasensya kayo sa kong sanina, Day, ha? Wala ko lang sanina. Maminaw lang man po ko. Hello, Day Soledad. Mahing buntag. Naman sa lapod kaya ako. Yung tako hubog. O, Day! Dayon. Palingkod mo. Kaya mag-start na ang simba taot-taot. Sige na. Ako sa isit up ang laptop. Sige na. Anghel na ba ko? Daghang salamat, Ginoo, sa imong paghatag sa mga og blessing, sa mga iyong alawas, i-bless ang tarang katawhan, akong mga silingan, kay palangga na ako sila. Daghang salamat. Amen. A few inches later. Mas okay ang online na simba, Day, no? Kaya dili kayo hassle. At least sa blisingan ta karong adlaw. Kuan, Day pa. Ako chika sa inyo haba. Kanagani si Lukring, grabe no, buntis na sad. Taod-taod buntis. Ikapla na yung anak, kaupat. Meaning, upat ang pagkalalaki. Lailahi ang kuhan, lailahi ang amahan. Yan tayo raw pataka mong kaday, Isa may bana niya, Day, huwag man dungagan. Ikaupat niyang anak, isa lang bana. Di man lailahi. Kaya sa si Mirasol, Day ba, biyang bana. Kaya kayo mag-away no, kayo mag-post-post sa social media. Isa lang maulaw na. Magpakaulaway sila sa Facebook. Unya ni mag-uli sila. Ang mga tao nakabulong sa mabaho nila. Lahat na mga tawana, Mag-away gani, away lang mo. Hindi kayo sa Facebook pa. Kaulaw ra. Dahil ka nang pasagdahan lang nato na sila. Dahil nga magpahungaw silang gibati sa social media. Ilaman ang kinabuhi. Di lang tamang yalam. Ha? Bitaw, Day, Sige, Day. Una na ko, Day. Kay, wala naman tagsimba. God bless you, Day. Gusto naman ni si Soledad, mapapagani pagsimba. Grabe naman libak. Pagsimba yun pa to siya. Yata mabihana, Mugin na tingala ko, Day. Maupay Diyos nun. Maupay grabe ka ni Bakira. Maupay number 1 chismosa. Very ironic. Irony. Maldo one day.